igsunan mga kapaglaon. Ngayon yung kapaglaon mga Jerry Laik sa itong pagtingkay sa kamaturan. Siguro natay interview karon mga igsoon kanhi lay minister sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Niya karon natong igsoon ang gikan sa RCC kon Romano Katoliko. Unsa di pangalan nimo, Brad? Idodo na. Roel Pareho nga nagpuyo sa San Isidro Season, Surigao del Norte. Siguro nang nahimo kang presidente sa unsa tayo mo sa Katoliko? Presidente sa Katoliko. Lay minister. Sa may mong kura paroko sa una? Father Romeo Biroy. Father Romeo Biroy ang ilang kura paroko. Kung sa pagkinasunod? Ha? Father Rehal. Kung muna lang mga kura paroko. Mga unsa bang kining okasyon nga nahimo man kang Adventista? Time diha ko sa Payawang pagkasakit na ko. Pastor yun, visit sa balay. Visit ang pastor sa balay. Iyak yung tagal ng Kristo. Masabot. Aron sa diha nga parang naitono nga makonvertir ko sa Adventist. So, yun pagkubay, may wali ko sa Power of 70. Power of 70. Sa Payaw, sa San Isidro. Ay, yung pinapil ko. Okay, kita naman ko yung mga liman. Sila si Juan Pilongko. Si Lupay. Grace. Lupay. Diya sa balay. Sige sila ubuhanin. 1 week na ubuhanin. Diya sa balay na ako. Sila ubuhanin. Script. Para ba sa mga mensahe para sa pining ati ni Diyos Kristo. Sa mga ilahang mga usulid. Online na usulid ako. Wala akong maglangan. Umananggat yung wali dito sa pang-usulid. Ano tayo? Yung nawag na ay mga para sa pining pitapan para kang mabuksuman. Unsa mo gyud mo nang unsa mo gyud nasabtan kini mo nganong na Adventista mo para madunggan sa tila sa atong mga kaubanan nimo kanhi nga mga lay minister CFD o uban pa. Usa na adlaw na kapulay. Adlaw mo kulay. Sunod sa adlaw na kapulay magkaon. So ang doktor gani mensahe mo gani bawal para sa pagkaon. Ayaw taon na kay makapili sa mas mo ang Ginoo nga naghatag na yun o number 1 na ining bisita. Naa ay Ginoo na namaturan dili ay doktor na tawag ang doktor na hindi ang Ginoo ang mismo dali sumala sa mga mo na yang kung gibuhat ako na sa bilang ang imong una gyud na tinungod gyud niya Sabado yun. Sabado. Niya. Wala pa kayo pagduwa-duwa nga ang pagpanublog karon sa mga CFD kung sa mga lay minister nga ang Domingo mao gyud ang adipulay. Sa ako sa dihang pagpapagpito parang may naisip wala mang hindi mabasa ko ang Bible tungkol sa Ebanghelyo ka. Daan naman bastado. Kapon ra kan magkalaman sa inyong wali tungod kay nanganakhan hindi susama sa Adventist ito yun umanap sa tanang mga subject sa matang sa imo magbasa pwede mo wali sa naaday ay kamaturan na ang tanang tao pwedeng wali sa isang tao dili parehas sa basta lang ka
Evangelist, dito sa Bangan yan, dili naman ka ang panahon ang pag-asla. Iwan, Jesus ang makikili na gusto ka. Gusto pa rin mo na ang mga katawhan na pasulutin sa mga. Sumauna ka kung kapag. Oo. Ato pa nang imong ganoon na gyud nga ang imong nasabtan gyud nga ang adlay police no ikapitong adlaw unya ang mga may tungod sa mga pagkaon no o namo gyud magpamatuod gyud brother Ruel Pareo no nga batok pa nila nga ang Domingo mao gyud ang adlaw nga igsisimba no walang adlaw igsisimba. Pero sa inyong imong gabahin, wala pa nabutang si mga hulang nga ang Domingo, mo gyud na ang adlaw nga tigsisimbas nila. Sa una, sa walang pagiging ang iining bitawag na mga wali-wali, o ako, ban, kay han, sa dihang nakahawin ang masabit sa Biblia, so ano maglangan manggo, pabilin tumangko sa hiwin na dagat, dili pa kayo mas di ka na sa pagsimba nila, dili man eksakto, ito sa Biblia, sa mga adlaw, yung adlaw mo mo simba mo sa Kristo, samantala sa nila dito, sa oras naman, magaling oras, kanya, dili man adlaw sa simba ng adlaw, walang magwin na kagubang sa Biblia, kung sa nasa basta, mauna nga, sa padayon, sa laga, ang karon kita man natin ang tinuod. Kung sa may reaksyon, Brad Ruel, nga sa imo mga kauban, o labi na sa paroko, nga mga pare, nga na-adventist ka, nabay mo mga idea, nga kung sa ilang gibati, kung sa Sa unang-una, sa mga katawan na ko, kung tumura ako sa kita, ining barangay kagawa sa barangay. barangay Kagawan. So, pinagkito nila ako, maliit ko na pagkatao sa nani ng ganan. So, sa lihan, manipon ko mag-apintista, nasakit ko sila ng ganay. Nasakit, kaya nabiyaan ako sa servisyo sa tututo ko sa katuliko. Nabiyaan ako sa pag-alo, sa ilang takaw na ako. Masali ko nila, bibiyanan. May unahan na nakalagay. Ako ko nagkapa-ganit sa mga tao. Alitabi sa tao na wala na yun na so, nagkaroon ng pulutin, gamit ng ang kanang Bible sharing, makatagsabihin. Nagabihin na ito, sulit at pagkakapagpapay. Sa ibawa na sakit sila kaya kayo. Kinikway, kinikapilista, nga nahanaw mo sila sa pagkawa, ating kapitan, sakit na kayo, uban man may pagkakapilista. Kapitan, sa kapitan, awat sa eleksyon, ilang bibiyakan, sa pasakit. Nagawang po sa pinamarunong po si Padian ni Iran. Siyempre, masakit yun siya. Ano man, wala ang pare mo magtuman mo nga pagbuol, wala. Bakit ko pagka-istorya, lahir sila. Ang kalako nila o masakit sa masaya ko sa pagbalik na nila. Ako doon, ang biruan niya, Pili ka. mono sa karon gani grabe pang mga istorya na dili na kay gawa ko sakit yun uti sa pag langaw ko wa ko na ni anay ko na sa iran isa na yun wala isa man makakita ko ito sa gawas na anak kayo sa samahan nakapatungko sa daw kayo pumasok sa tuwang sa tawhan Sa ito pa, sa inyo pagkumanog wali, kung magpag-study, pwede sa inyo mag-inom. pagbuman ninyo wali pagbuman ninyo ganang lawas
Masangin na sa ano, Oo. kaya nakikita kay Palindir, Walis ang ban. Wala man. Pero, ako ginagawa ang Ginoo na saksi ng Biblia na punta ng pagbabasa ng Biblia. Klaro na kahadyo mo. Ikaw na ikaw, sinang tao, Sa kalayan ng Brad Roy, sa president sa kapilya o sa simbahan sa Obli Minister, mao ba na para sa ako, parang wala ko ka-opening na elder, kumbaga, paring naman kapatid, ikaw may mga sa lugar, alam mo sa mga paring. Ang presidente, ikaw ang mumala sa sa simbahan. Ikaw ang isip, na lamang may ikaw ang isip, na may kamalatakin ko para sa ato. Kailangan nga, makakartin mo, ikaw malatakin ko, nagpabilin, na ato, kung yung mga makasaktan sa listahan. Dili ka rin sila ngayon na kalainan sa minister sa presidente. Bato pa, asa may una nimo na presidente ka o ni minister? Presidente ni Human na ni minister ka. Wala pa dito. Wala pa dito sa presidente ko. Sara ka, wala ka dito para masibig man sa presidente. Ikuha na sila sa Minister. Bato pa, nang di ka mahimong li minister kung wala seminar. Seminar yun. Mamauro po na nga safety, no? May idea ka ba sa mga safety? May mga safety ba? Dire sa mga sa ato sa no? Pero ang safety, seminar ka po na sila. Pero ang kamawagig safety. wala. Mga sa ating ayos ka, kapatid ko na Yeah. sila rin ay nakatok. Sa hamon, mas lupit ang kita na one day ko lang may mabasa sa naman may touch na pag-ibig na yun, kapag mag-himay-himay na. Ang imo nito sa Program na daan. print na Print na daan. ikaw na mabasa. Ako na ang li minister. Kato pa nang umande mo nga na president, seminar ka para li minister. Meeting na ko. Bilang katuig sa imong pagka-li minister, aya ka na tulo katuig. Atong panahon na si Father Romeo Biroy. Pila gani ka kuraparoko nga diyan. Okay, kaya mga ubanggod nga maminaw nga mga safety. Ngayon sila na tiki man na kay way kuraparoko. Kaya naya kong giimbestigan nga dapat sa pagbumbungan. Kaya wala kinikalito ang kuraparoko. Kaya ngayon sila nga tiki man na kay way kuraparoko. Karon mga gagsunan na mamis katiguman dire. Usa din siya sa president niya man gipasiminar siya para nga mahimo siya nga li minister. Unya what dili na po sa safety guys, safety another na po na nga seminar para sa pagtuki sa balaan na sulatan. Muna nga siya, printed na daan, sulat na daan, ilan lang kasahon, panahon na kumay pare, di ba? Kapag laong, kung may pare ang ilang sipan, kasi nga lang sa inyong sipan yan. Kapilya nga ito. San Isidro, Labrador. San Isidro, Labrador, kumplito no gina. Pero nas katapusan, Brother Noel, kung sabay imong ikahatag ng mensahe sa imong mga igsuon sa pagtuutan. Ilang sa mo dawang na ako maski pa man sa ako lang katag anting sa number kalayo nila ang bukat Kung sa ikaminsahe mo sa mga RCC, kung Romano Catholic Church,
sa ako, kasi tayo mo sa bunga, ang tanan, ang buhon mo, pagbayo mo, pagkita mo yung Okay, salamat kayo mga kaigsunan, mga kapaglao. Mo ni si Ruel Pareho, lumulupyo sa San Isidro, Season, Surigao del Norte. Usa siya kanhi sa presidente sa kapilya, kung gitawag og San Isidro Labrador, San Isidro Labrador. Kanya, seminar siya, nahimo siyang lay minister, dili na mahimong lay minister mga kapaglao, kung dili magka-seminar, mao gyapon sa CFD. No? Ang iyang hangyo lang nga padayon, be humble. Padayon lang yun sa pagbuhat sa Ginoo. Nga ang amo kong hangyo, mga kapaglao, humang may gusto dili lang punta mag-inom. No? Kay mawala man ang atong image sa Ginoo anak. Nga kita di na tagatudlo sa atong mga katawhan tungod kay so pagtudlo ni mas palahubog kung sagda. No? Mo nang ang hangyo na mo mga higala, pila na kay katuig katapusan ko tana. Pila na kay katuig na Adventist. 5 na katuig mga higala, no? Na Adventist si brother Kapareho kon Ruel Kapareho. Usa ka sa mga elder karon. Usa sa mga elder mga higala sa Seventh-day Adventist. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin kanatong pag